Gikan sa KRAN Production Center. Kadalit ni nga atong sugilanon. Gugma versus Kwarta. Kung bago ka pa sa aking channel, palihog ko sa pag-subscribe o pagpindot sa bell para updated ka sa mga bago natong drama. Ang may aking sugilanon, nakita ni Maria o ni Joshua ang ilang amahan nga si Felipe nga nagigda sa waiting shed o sa tungod sa kahubog ilang kini gidala sa balay o gibutang sa sopa o natulog na kini si Felipe. Mga higala, mao kini ay katulong yugto sa atong sugilanon. Gugma versus Kwarta. Idong Joshua, natulog naman si Papa Felipe. Matulog na po ta. O sige, Ate Maria, kay katugo na po ko. Tara, kay masayo na po ko og maligi na po kong ticket. May na lang ba? Ito natin. Ito na ta sa kwarto. Inadong. 8 hours later. Bitag naman di ay. Mabangon ko. Magiging ko sa kusina. Kaya masaya kong lakaw karon. Mangita na po kong awang kabaligi ang ticket. May na lang. Dong Joshua, good morning. Pagmata na dong. Dong Joshua, pagmata. Bantag na. Good morning, Ate Maria. Nakainis naman day ka, te. Malakaw na ka, te. Malakaw na ko. Mamlagi na po kong ticket tong. Kay, para dagan ko galin. Para nanaputay ka palit og panginanglan nila sa atong balay. Dong, Joshua, na naman ko dinong dito. Pagkaon na lang mo ni Papa, ha? Kay, di na lang ko manangin ni Papa. Tulog pa mampot si Papa. Kanya, basin mag-disturbo siya pagkatulog. Ikaw na rin pasabot ni Papa Felipe, ha? Dong, Joshua. Okay, Ate Maria. Ako na ibala ni Papa. Ako na ipukaw ni Papa ni Ate Maria. Maayo daw. O, dagang salamat. Anya. Sige na. Maito na ko. Ay, pasadi si Papa, ha? O, te. Ako ibala ni Papa, te. O, sige. Bye-bye. Ito na ko. Bye-bye, Ate Maria. Ampeng dito, te. Mabangon ako. Oops. Ito na ko si Papa. Kay ako tong pukahon. Ako tong pakanunog. Pamahaw. Ito na ako. Nara si Papa. Nasa sopa nagigda. Nabot yung hubugan ni Papa ba? Nana ko siyang doon. Papa Felipe. Pagmata pa. Ay, Joshua. May muntag pa. Pagmata pa, mga unat pa. Labo na pa'y sabor dito nga, init-init pa.
Asa man mo nga, Ate Maria? Si Ate Maria pa. Namaligya pa mangtugan pa. Ticket. Ay kining idong Joshua. Ina tubig bugnaw diya. Tubig bugnaw ra ako. Ay, kalabat sa kong ulo eh. Nasobrahan ko inom gabi iba. Tubig na rin mo pa. O sige pa. Kadalaw pa. Nagkuha sa ko pa. Ay sige idong Joshua. Salamat kayo. Ticket. Ticket mo din ha. Ticket. Ma'am, sir. Palit na mag-ticket, ma'am. Ay na lang, makapalit ko konsumo sa bahay. Ma'am, sir, palit na mag-ticket. Yun na pa. Kung wala kong masayop, si Maria ka na. Siya gid ka nang namaligang ticket. Husto. At doon ako si Maria, be. Doon ako siya. Si Maria gid ka na ba? Ticket. Ticket mo din ha. Ma'am, sir, ticket. Ticket mo. Maria, ikaw na. Ticket. Sir. Sir Fausto. Ikaw di ay na. Mapalit kag ticket, sir. Oo. Mapalit kong ticket, Maria. Kamusta naman ka, Maria? Okay naman ko, sir. Ini naman nag-iagapon ang ticket ng inabuhi igapon. Maria, mapalit kong ticket. Pila man ang tanan ka akong pakyawon. Tinuod ka, sir. Imo ning pakyawon. Ala, salamat kayo, sir. Maria, wala na isa pa yan. Ay. Pila man din ang tanan. Tinuod ka, sir. Imo ning pakyawon. Ala, as maayo noon, sir, kay para balian ni mahuman. Oo nga ni. Mao gani. Pila man ang tanan. Kuan, sir. 1,000 tanan, sir. Tinuod ka, sir. Imo ginigpaliton. Wala problema na. Dawatan na 1,500. May na lang. Makatabang ko nemo. Ala, sir. Sobra man ni sir imong kwarta. Wala problema na, Maria. Imo na ng sobrang, Maria. May na lang na idagdag sa imong tigom. Ala ka, sir. Kadotan ko na imo, sir, ba? Maikong usap ko ni mo, sir, oy. Maria? Nga na, sir. Ditutukan ko ni mo, sir. Nabay puli akong inawang. Wa man, Maria. Kakwapa ni Maria, no? Ay, pagkaswerte sa lalaki nga. Angko niya. Nga na ka, sir. Ano imong ditutukan? Wala man, Maria. Maria, nag-snack ka na ba? Wala pagit ko ng snack, sir, Fausto. Kay, iuna pa na ako
mamalikan niya ko mga ticket, iyawat na lang, masayo-sayo og kawarot, o salamat kaayo kay niabot ka. Nahulot pa niya akong mga balikya. Aw, unsa may mas maayo kung mangisnak na lang ta? Kay murag gigotom na pod ko ba? Oh, mga snack, sir. Maikaw lang po niyo, sir, oy. Dapat na ba gihatag sa ako? Sobrang nakaimong gihatag sa ako nga pagpalitin mong ticket. Sabi kaingon ko na Maria, wa na problema kay kanang tanan ako or nang hatag nimo. Tabang. Sir, salamat kaayo. Ayaw nagka-echo. Sige. Dali, mga snack na ta. Di aragig ta sa unahan, oh. Di ta sa unahan. Sige, sir. Ikaw bahala. Basta, salamat na answer, ha? O, pagkabutin rin mo, sir. Oh, uy, sa paya na Maria, ay. Tana, mga snack na ta sa unahan. Mauna na ko na mo Maria, kaya mag-order ko dito, ha? Sige, sir. Salamat. Hello? May nabuutan si sir na ako. Oh. Matamis lagi ang pahiyom ni sir na ako. Bahala na. Basta kay naurot ang palinda karon. Hindi na kumagunaw naglain pa. Ito na si sir. Musunod na lang ko niya, be. Nabugi ko itong napit ka ba? Oh, Maria, lingkod. Salamat, sir. Oops. Sir, daghan lagi kayo niyo mong order na snack din Mawag ka din nato? Oh, ayaw ka bala ka anak Maria kung di na ito mahurot. Ako nang ipaputos daon na sa inyo. May na lang ang imong mga ginikanan makakaon na o imong igsoon. Sir, wala na ko'y mama. Unsa? I'm sorry. Patay na imong mama? Sir, taas nga story kung asa ko mama karon. O ba? I'm sorry Maria kung naisgutan na to ang ibang mama. Okay na, sir. Wala problema. Sige Maria, pagkaon niya. Sir. Ikapit, sir. Sige mga unta. Mag-istorya ta habang mga unta. No. Magit, sir. Nasugdan mo na itong istorya ang imong pamilya. Ato na lang ni ipadayon. Ang imong Papa Maria, nag-unsa man yung Papa? Napa imong Papa? Sir, si Papa, nasa bahay. Tungod kay nananaginigi pamati sa lawas. O wala na ako ipatrabaho, kay ako na ang mangitag trabaho para ang tinuod, sir, naisakit si Papa. O naluoy ko niya, sir. Maria, nihila ka.
pasaylo ako, Maria, kung masakitan ka sa akong pangutana. Okay raman, sir. Pagkawas na ko sa umibati nga sa among kalisod, aning kamot ko para mapuhi ni. Maria, nihila ka. I'm sorry, sir. Nadamay nung kasi akong mag-emosyon din eh. Okay na, sir. Sige lang. Mga una ta. Nga ni, magpadayang tagaon ay. Pasaylo ako, Maria, ha nga. Nasgutan natin ang imong pamilya. Okay na, sir. Maria, kining kung gusto ka mula sa bahay, kung daghan kay ticket na ako'y calling card nga gatag sa imo, pwede ka mohapit dito sa bahay. O niya, kung nanginangad kag kwarta, ayaw lang kung ikaw pag sampit na ako, ha? Sir. Basin masuko imong asawa. Maria, wala pa ko'y asawa. Wala pa kay asawa, sir. Pero, nga no? Taas ma kayong istorya. Pero, sabi lang, makabalaw lang ka ng tanan. Pwede ka mulaag sa bahay kung nakay free time para makatuod ka sa bahay ba na mo. Sige, sir. Akong testingan kung makalugar ko. Sige, mas maayo. Sige. At uling paspasan ng kaon ni atong makaon din kay para nga makaon na kag sayo. Sige, sir. Sige. Salamat kaya ni sir, ha? Way sa pa yan, Maria. Yaya Pilisima. Fernando. Pagdalida mo din, manguli na ta sa Pilipinas. Basin og malita sa flight. Madam. Naana may madam. Yes, mami. Nana ko. Wadun ta sa Pilipinas, mami? Mao nga. Ayaw mo pagdugay. Gusto na kumuli sa Pilipinas. Yes, Madam Agata. Ready naman. Maayo. Ka, Fernando. Ano ba kang limtan din, ha? Wa na, mami Agata. Ready na ang tanan. Excited na po kung makauli sa asyenda sa Pilipinas. Mas maayo. Sige. Tana. Kaya pag-abot sa Pilipinas, akong tawagan si Pausto na magpasundo ta. Yes, mami. Tara, doon na ta. Ready na ko. Sir Pausto, salamat kaayo, ha. Nabusugid ko sa snack. Sir, dagan pa man kaayo ni sobra, no? Sa pa yan, Maria. Ato na yung isang silopin, kadali lang mga hatag silopin. Waiter! Yes, sir. Palihog ko putos ani. Gaya mo nin i-take home. Ay, salamat, sir. Kadala, sir. Ako sa ning putuson. Salamat. Ayun siguro. Sir Pausto, ako na lang siguro mag-ripos ani. Maria, ilan lang ko ang trabaho. Sige. Sir, ang ibang phone na ring ay tawag siguro. Oo.
Oops. Oh. Ako na akong cellphone. Oops. Oh. Nga na, sir? Kinsay nanawag? Kadali ng Maria. Ako una ning tumagon. Oh. Oh. Hello? Agata? Taos to. Nanami din sa Pilipinas. Magpasundo mini mo. Oh. Agata? Naalam mo sa Pilipinas? Sir? Kinsay tinawag? Kinsa? Mga higala, magato ang ikatulong yugto ng atong sugilanon. Gugma versus Kwarta. Kung bago pa ka sa akong channel, ay huwag kalimot sa pag-subscribe, share, at pag-pindot sa bell para updated mo sa mga bago natong drama. Daghang salamat.